Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem og sila mingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban mingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin og magunay pag-away, mabungkag gayod kanang panimalaya. Busa, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kung dili mapukan o matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan, unya makahimo na siya sa pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-i ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala o sa tanang dautan nilang sulti. Apan, ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus, kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Jesus mingon, kung ang mga tao sa usa ka lungsod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin og magunay pag-away, mabungkag gayod kanang panimalaya. Maayong gabi sa tanan. Viva Parokya sa Virgen de Candelaria! Viva! Viva sa Parokya sa Virgen de Candelaria! Hapit na jud inyong fiesta, no? Unya makadumdum ko kaniadto sa kanhi pa ko nga assistant, no? Unsa kasadya ang kasaulugan sa fiesta sa Virgen de Candelaria. But anyway, mag-focus ta karon sa ato ang Ebanghelyo. Matud pa, ang kalampusan sa mga tao, ang kalampusan sa matag grupo, dili mag-agad sa kamaayo sa plano, kundili anaa sa kahiusa, sa kasing-kasing og huna-huna. Ang grupo ba, mahimo siyang successful, dili tungod kay naa sila'y maayong plano, kung dili tungod nagkahiusa sila sa huna-huna o sa kasing-kasing. Mo kanay makahatag og kalampusan, mo kanay makahatag og kalig-on sa usa ka grupo, sa usa ka nasod, o diha sa ato ang panimalay. Mga igsuon, mo kini ang usa sa mga mensahe nga atong makutlo sa atong Ebanghelyo.
Diha sa tong ebanghelyo no gi-accuse si Jesus nga ang iyang gahom gikan kang Beelzebul, nga ang iyang gahom gikan sa gahom sa yawa. Okay? But then ang tubag na Jesus mingon siya, dili man siguro kang Beelzebul o kang Satanas, kay dili pwede nga ang gahom ni Satanas mo'y magpahawa sa Satanas kay mapukan kini. What Jesus is simply telling us nga ang iyang gahom nga nahiusa sa hunahuna o kasing-kasing sa langit ng Amahan uban sa Espiritu Santo. Mauman bitaw, makita nato si Jesus, kanunay gayud niyang gisulti ang kabubuton sa Amahan. Kay ang iyang hunahuna o ang iyang kasing-kasing kanunay nahiusa. Kanunay niyang gipangita, no? Ang kabubuton sa langit ng Amahan. Nan sa ato pa, kung atong dadon ni sa teolohiya, makita nato nga ang lihok ni Jesus dili lihok nga iya lamang, but it is a communion of the Trinity. Ang anak ngadto sa Amahan uban ang Espiritu Santo. Sugod pa lang sa sinugdanan, ang lihok sa Dios Trinidad na. Sugod pa lang daan sa pagsugod sa ministriya ni Jesus, anaa ang communion of the Holy Trinity. Ang tanan lihok ni Jesus, lihok sa Amahan uban sa Espiritu Santo. Okay? Mo man bitaw nga miingon siya one time sa mabasa nato sa atong ebanghelyo, miingon siya nga ang akong mga buhat usa ka pagmatuod nga miuyon ang Amahan. Magdungog usab nato kang Jesus nga ang nakakita sa anak, nakakita usab sa Amahan. There is that unity of heart and mind. Kahiusahan. Kahiusahan sa kasing-kasing o kahiusahan sa huna-huna. Wa mangyud maglihok sa Jesus nga siya lamang. Muna nga ang gihatag nga mensahe nga sambingay ni Jesus ngadto sa mga tao nga miingon siya dili pwede nga magunay og away, kinahanglan naa ang kahiusahan. Naghatag siya og mensahe nga ang iyang gahom gikan sa Amahan uban sa Espiritu Santo. Muna makita nato nga ang iyang pagpanudlo dunay otoridad. Nga ang iyang mga buhat dunay otoridad. Na makita nato nga dinha sa iyang kinabuhi ang mga tao mudugok gayud. Muduol gayud. Ay ang tibuok kinabuhi ni Jesus, kinabuhi sa kahiusahan sa Trinidad. Father, Son, and Spirit. Mga igsuon, mingon sa Jesus din ha, kung ang usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin o magunay pag-away, mabungkag gayud ka ng panimalaya. Mabahin gayud ka ng panimalaya. Og ang maong sambingay, walang maghisgot sa mga tao kaniadto, kundi hasta dinhi sa atong kapanahunan karon. Kay mao man kini ang tawag sa Dios dinhi kanato, nga ang kitang tanan nga nagsunod kang Kristo, kinahanglan sama sa Santissima Trinidad nga nahiusa sa usag-usa, kita usab nga mga sumusunod ni Kristo, mahiusa sa kasing-kasing o gunahuna, uban sa Dios nga atong gituuhan.
Mabitaw ning BEC. BEC is modeled into the communion of the Holy Trinity. No? Sayod man siguro tang tanan ana, no? Pila naman ka seminar ato ang na naapilan mahitungod sa BEC. It's a communion. Gani gisulti kini diha sa Vatican II Lumen Gentium. Sa Lumen Gentium ingon diha, envision the church as a community and a people of God whose members live in communion and participate in Christ's mission. Ang panglantaw sa Vatican II, ang panglantaw sa Lumen Gentium, nga kitang tanan nga katawhan, kita as community, as a church, nahiusa sa kasing-kasing o guna-una diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kahiusahan, ang communion, importante nga bahin ni ini, una, ang mapaubsanong pagdawat, nga duna usab mga maayo nga panglantaw ang uban. Dili monopoly. Dili ta makaingon nga ako lang ang maayo. Dili ta makaingon nga ako lang haod. Nga ang akong idea maoy sakto. Usahay ang makahimo nga makabahin-bahin mauman ang paglantaw nga I am good, you are not. I am better, you are not. Bisan diha sa ministriya sa simbahan, ang matag ministry, naunta ang pag-angkon, nga doon na po sila'y mga gasa, nga doon na po sila'y mga kapasidad, nga doon na po sila'y mga maayong panglantaw. Usahay ang makabahin sa matag ministriya, mauman ang pagpalabwanay, maayo mi, daghamig na buhat. Instead of cooperation, naa ang paglabwanay. Ang mga lektor moingon, maayo man mi. Ang mga kaabag moingon pud, mas maayo pa mi sa ila. O kana ang atong panglantaw, doon na kayo'y pagkabahin-bahin. O kana atong panglantaw, doon na kayo'y panag-away. O kung doon ay panag-away, mingon si Jesus, mapukan ka na. Ministriya, batok sa ministriya, membro ngadtos mga opisyales ngadto sa kaubang mga opisyales, magpinalabwanay, magdinautay, mag-away, mabungkag gayud kana. Basic diha sa communion, basic diha sa kahiusahan, sa kasing-kasing ug huna-huna, ang pagkamapaubsanon nga mulantaw unsa pod ang makaayo. Paglantaw nga kini siyang tawhana, doon na pod sa iyang maayong punto, doon na pod sa maayong panglantaw. Muna nga kinahanglan sa communion naa ka ng pagpaminaw. Kinahanglan sa communion naa ka ng cooperation. Participation.
Ministry cooperates to other ministry. Membro mo cooperate ngadto sa mga opisyales. Mga opisyales mo cooperate sa matag usa. Kay usahay na atay tendency nga kung dili nato ganahan ang atong opisyales, dili ta mo duol ba? Dili ta mo istorya ba sa ato ang panglantaw pod? Mo diretso lang taghusga, awa man ay ayo. Nagi pagkabahin-bahin. Unya, ang atong simbahan is modeled to the communion of the Trinity. Sama nga ang gahom ni Kristo nagikan diha sa kahiusahan sa Amahan uban sa Espiritu Santo. Kining tanan gitawag ni Kristo kanato. Dili lang sa mga ministriya, kundili ang matag usa kanato. Matag usa kanato, dili unta ta maglantaw nga labaw ta sa uban. Dili unta ta maglantaw nga kita lang ang maayo. Kundili ang ato untang kahiusahan naa dinha sa kasing-kasing o gunahuna sa atong Ginoo. Kana bang kitang tanan, mahiusa kining simbahan, kining parokya, mahiusa ta sa panglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. Dili sa atong kaugalingong kadayganan, kundili sa kadayganan sa Dios nga atong gituuhan. Ikaduha nga importante diha sa kahiusahan sa kasing-kasing og huna-huna. Nga ang atong pagkalahi sa matag usa. Dili mahimong hinungdan sa panagbangi og away, kundili hinuon mahimo kining pundasyon sa pagtinabangay og pagkamasalmuton. Our differences ba? No? Kay ang unity, ang kahiusahan alang sa simbahan, according to the Vatican II, a unity is a unity in diversity. Dili uniformity. Dili uniformity ang atong kahiusahan. Kung dili ang atong kahiusahan, unity in diversity. Yes, tinuod na atay nagkalahi-lahi nga mga karisma, doon natay nagkalahi-lahi nga mga talento, doon natay nagkalahi-lahi nga mga gasa. Pero kining tanan, dili mahimong babag nga managbangi tang tanan tungod kay nagkalahi-lahi ta. Kung dili mauunta ni ang pundasyon nga all the more mo cooperate ta kay nagkalahi-lahi ta. All the more mao ni ang magtawag nato nga mahiusa ta. Nausahay ang ato bang panglantaw nga lahi man ka ayaw dinhi. Kami dinhi, kami rakay parihas man mig mga huna-huna. Ikaw lahi man kag panglantaw ayaw dinhi. Dili unta. Kay basin di ay og naapod si punto. Realidad man yun na sa atong kinabuhi. Because we are unique. Ang matag usa nato unique. Dili ta mo ingon kinahanglan musundog ka sa ako. Kinahanglan musundog ka sa amo. Mo na nga importante kanang gitawag nato respect. To listen and to respect. Kay kung naani ang atong kasing-kasing ug atong huna-huna,
mahiusa. Kay dili man ta muhusga. Kay antigo man tang mutahod. Kay antigo man tang mo cooperate. Kay antigo man ta nga moduol maminaw. Mo man ni ang punto nining synodality. Nga kitang tanan magpanaw. Nga kitang tanan magpaminaway. Unsa kaha ang gibati ngadto sa ubos, unsa kaha ang paglantaw ni anang naa sa taas. Unsa kaha ang panglantaw sa matag usa, unsa kaha ang maghimo natong mahiusa, unsa kaha ang panglantaw sa simbahan, unsa kaha ang dagan sa atong simbahan. Nahiuyon pa ba kitang tanan diha sa panglantaw sa atong Ginoo? Nahiusa pa ba ang atong kasing-kasing o gunahuna diha kang Kristo nga atong Ginoo? Dako nga mensahe nga gihatag ni Jesus ngadto sa katawhan nga ang iyang gahom lig-on, nga ang iyang gahom, ang iyang pagistorya, ang iyang mga buhat dunay otoridad tungod kay kini is in communion with the Father and the Holy Spirit. Ug kitang tanan usab nining panahon sa pandemic, nining panahon sa kalisod, di unta ta magpasiatab, competition. Dili unta ta magigihusgahay sa usag-usa. Kundili magkahiusa unta ta sa kasing-kasing ug huna-huna. Kahiusa diha sa Dios nga nahiusa usab communion of the Holy Trinity. Mauni ang atong simbahan. Ug mauni ang magpalig-on kanato. Hinaot pa unta.